Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo, ang grasya ato Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kayo. Mayong buntag kayong tanan. Happy Fiesta. So welcome tong Santos nga misa. Sa hilom ato ihalad kadto sa Ginoo atong mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa atong Santo Papa, sa misyon sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa gasa sa mayong panglawas, kinahanglan sa matag usa, ilabi na ang mayong panglawas, sa to ang mga lumilihok, sa to ang mga PPC officers, tanang mga leaders nga sakop sa to ang parokya. Ya karong adlaw, amo sang pasalamat tungod kay gisaulog sa Missionaries of the Sacred Heart MSC ang ika 171st Foundation Day o Founding Anniversary. Pasalamat usab sa gasa sa kinabuhi sa tanang nagsaulog ilang adlaw nga tawhan karon, si Father Ray Maldo MSC, Father Lloyd Mendoza MSC, Sister Emeline Monton MSM, for healing and fast recovery of Winston Colina and Lourdes Gabuya. Ug aron mahimo kitang takos sa pagsalmo ting Santos nga misa, ilusula to karon ang mga kasalaan atong nabuhat ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga mga gahom matanan ug kainyo mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa anging buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kang naing ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kainyong mga igsuon, aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy aron takita sa Dios nga mga gahom matanan, o pasayloon sa atong mga sala, daron takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, sa kaitaasan. Himaya sa Dios, hindi sa yuta, sa mga tao may maayong kabubuto. Nagaday kami kanimo, nagapasilubog kami kanimo, nagasimba kami kanimo, nagkahimaya kami kanimo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, salamat kami kanimo, tungkol sa imong dakong himaya. Ginoong Diyos, ari sa langit, Diyos amaan na makagagaw sa
sala sa kalibutan. Ikaw lamang, O Heso Kristo, ang labing alam ko. Kauban sa Espiritu Santo, sa kahimaya sa Diyos Amahan. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahinaasang himaya sa Diyos, sa kahinaasang himaya sa Diyos. Magampo kita, O Diyos, ang mahal nga Birhen Maria gipanamkon nga walay sala, nining pagihagiandam mo ang takos nga pulianan alang sa imong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala tungod sa mga pahanungdan, nga daan ang nakita sa kamatayo ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala, ug mabot unta kami nga na kanimo, tungod sa pangalian ni Maria, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios. Hain ka ba? Ang lalaki mitubag. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug iabot ako kahadlok, ug mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nanggutana ang Dios. Mikahon ka ba sa bunga sa kahoy, nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo kanako, mo'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat human kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Og ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluhan. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdamtanay ikaw ug ang babay, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat
ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug ibag, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Awiti ang Ginoo bag-ong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Pag-awit kamo pagdaig. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Og diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan.
ug maoy iyang pagbuot nga kita nga mo'y unang nagsalig kang Kristo magdaig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manakay niyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikaunang kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, ang nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magbabdos ka og mga anak og lalaki, ug nganlan mo siya Hesus. Mahimo siyang inila, ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa makaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tugod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili nga siya mo anak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, may tabuon ta kanako ang imong gisulti, ug bibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. So happy fiesta karon nato gisaulog ang solemnidad sa Immaculada Concepcion. So ang dugma napasa December 8, 1854, ang Maria, ang atong mahal nga Birhen Maria nga gipanamkon nga walay buling sa sala, no? Usahay kay ang atong ginahuna si Hesus nga gibuntis ni Maria, so dili, no? Si Maria nga gibuntis ni
Santa Ana, walay buling sa sala. So walay mansa sa sala. Nagay na sa unang pagbasa at nadunggan no, sa librong Henesis, no, ang mahitugod sa original sin, no, salang panulundon. No. So mao kana so unsa may epekto niini mao ang pagpaningkamot sa tao diha siyang adlaw nga pagkinabuhi. So mao kana mukayod gayud ang tao, maningkamot gayud ang tao, epekto sa sala nga panulundon. Pero ang pagkayod kinahanglan ubanan na dignified siya, no? Nga ana ang atong pagpaningkamot kay kini siya paghimo nini, then kita usab mamahimong matarong. So mao kana pinaagi sa pagdawat sa sakramento sa bunyag, no? Anaa napapas ang maong original sin, pero tungod kay tao prone gihapon kita sa paghimo og mga sala. Pero conscious ta ug mao kana maningkamot kita nga likayan ang paghimo mga salaon nga dili makapahimuot sa Ginoo. So makaigsunan sa atong basa karon, ang anghel nga si Gabriel nakaplagan si Maria nga walay extraordinary nga gibuhat. Pero ang paghimo niya sa ordinaryo nga mga tahas sama sa pagpaglaba, pagsilhig, pagsag-ob og tubig, ang paghimo parihas sa pagampo matag adlaw sama sa matag dibaw nga mga Hudiyo. Pero sa pagbuhat sa ordinaryo, siya nagbuhat kung unsay makapahimuot sa Ginoo. So ang iyang paligingnan mao gayud ang atong giya. Ang trabaho mahimong ordinaryo nga paagi sa pagkabalaan. So sa ato pa ang paghimo sa usa ka butang o tahas o gimbuhaton uban ang gugma. Ang paghimo og mga butang nga makapahimuot sa Ginoo, no? Pareha sa usa ka santos, si Santa Teresita sa Batang Hesus, Saint Teresa of Lisieux, Saint Teresa Child Jesus. So unsa may himo niya? So matag himo niya sa mga bulaton sa kumbento, kinasing-kasing gayud niya gihimo, no? Nya matag himo niya niini gihalad niya para sa misyon sa simbahan. So mao na siya patroness sa mga misyonaryo, si Saint Teresa of the Child Jesus. So mao kana siya makaigsunan, no? Pagpaningkamot matag adlaw nga ang tanan nato nga maghihimo mahimuot ang Dios. So kita makaigsunan makapahimuot sa Ginoo kung atong tumanon ang atong mga tahas, tapuson ang atong mga responsibilidad, magtrabaho aron matubag ang ato ang batakang panginahanglan. No? While dili nato mahimo ang mga butang nga extraordinary sa matag higayon, kita magdaig ug maghimaya sa Ginoo sa panahon nga atong buhaton ang ordinaryo uban sa gugma. Kung ang anghel motungha o mangita kanato karon, ang pangutana makaplagan kaha kita niya nga naghimo sa ato ang inadlaw-adlaw nga tahas nga mahigugmaon. Si Maria nasamok o gipamalandungan ang mensahe kung unsa kini. Sa panahon ang Ginoo magpresenta uban sa iyang mga plano, kita usab siguro mahadlok. Di ko ana Lord, di ko angayan, no? Di nako kaya. So daghan siguro tang mga alibay, no? Dili nato tibuok masabtan makaisunan kung unsa ang anaa sa iyang hunahuna. Siguro ang iyang plano dako kaayo para kanato. Pero sa panahon ang Ginoo adunay gustong butang gikan kanato, ipakita niya kanato nga dili kita lapas sa atong maabot, no? So ang tahas o ang buluhaton kung imo gisangon diya si Moo, di ka mabaliban, no? Kaya nga naman, naaman ang Dios, uban man ang Ginoo, no? O gihatag ni sa imong makubanan, tungod kay misalig sila, no? Grabe ito kasagaran mag-iligtag mga opisyali sa kapilya, pagkadaghanang mabaliban, no? Pero padaganag opisyali sa barangay, daghang mo kuan, tagpila na ka partido, no? Pero kung ari ka sa kapilya, 40 lisura, no? O diha sa ministry, magtuntod, no?
So wa na mahitabo kinsa toy andam magsino nagbalik-balik no. Pero supposed to be daily 2 years lang no. Kung atong tanaw ng chapel guidelines at ang diocese. No? Tumaw ka na siya makaigsunan no. Kung maabot ang panahon tungod kay nahubog ka no nga mamahimong angayan nga leader, opisyalis sa kapilya o sa ministry dawata siya no. Kay nga naman basin baya adunay grasya nga nagpaabot diha sa imuhang pagka as elected official. Tumaw ka na siya makaigsunan sama kang Maria sa pagpakatao ang Dios muhimo nini ug maghatag sa tanang grasya kag gikinahanglan para sa pagkumpleto nini. Ug mao kana batasanon nato nga apil kanunay ang Ginoo sa atong mga plano ug sa atong mga kalihukan no? So ihalad gayon nato sa Ginoo. Wa ta mahibalo kung unsay kapaingnan ug unsay output nini pero malaumon ta nga naa ang ihang tabang no? So mangayo kita sa iyang bendisyon mutuo ug mosalig kaniya. Kay ang resulta mga kaigsunan mamahimong malampuson nya dayon niining maong kalampusan nga atong nasinati anao sa unta atong kinaiya sa pagka mapasalamaton. Sa diha nga si Anghel Gabriel nagpaklaro sa misyon ni Maria ug nag-illustrate nga uban sa Ginoo ang tanan posible. Uban sa Ginoo ang tanan posible. Si Maria naghimo og buhat sa pagtuo. Ang Ginoo mihatag kang Maria uban siyang grasya ug wala na siya biyai, nor dili usab kita niya isalikway. Sa panahon kita maghimo kung unsa ang gusto sa Ginoo ug mubulig uban sa iyang plano, siya musuporta kanato. Ang Ginoo magauban kanato sa atong pagtuman sa iyang kabubuton ug dalhon ang iyang plano ngadto sa katumanan. Ang kabubuton sa Ginoo mao ang atoang kabalaan. Ug kung maghimo kita sa iyang kabubuton, atong gitabangan ang Ginoo nga mahimo kitang mga santos. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Sa malisod nga mga sitwasyon, magampo kita sa mahal nga birhen ug mangayo kaniya og panabang nga mamahimong matinud-anon. Hinaoton ta. Mainog palihog atong baguhon ang atong pagtuo. Kitang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga mga gahom matanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa lapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya sa mahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan tugod kanatong mga tao ug alang sa tong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawat gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tugod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuban ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa bahat. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Ang iyang giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi. Dugan sa mahan ug sa anak, gisimba siya og himaya, ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka budyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga binatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagpasinugog kag Maria ang Birhen nga gipanamkon nga walay sala, mangaliyang kita sa amahan, dinuyugan sa mapag-ampo usab sa atong inahan. Busa mutuwaw kita. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga ang simbahan mutubo ngadto sa kahingpitan ni Maria, ang among padulngan ug ang among paglaom, magampo kita sa Ginoo.
nga pinaagi sa pagampo o sa pagpenitensya, ang kalibutan makasulod sa malinawong katuigan nga mao ang pagdaog sa kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dongga kami. Ang putling kasing-kasing mo palambo o katarong o panag-uyon sa tibok katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dongga kami. Nga si Maria, nga puno sa grasya, magtabang kanato dinhi sa atong pagpanaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dongga kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot o John Chevalier mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dongga kami. Nga ang mga nangamatay sa walay katapusan magsadya tipon kang Maria ug sa tanang mga santos didto sa langitong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dongga kami. Sa hilom at ihalaga to sa Dios sa katang mga personal nga mapangabuyo. Amahan og magbubuhat, dongga kami nga nagaampo uban sa walay buling o kanunayng Birhen Maria nga gipili sa wala pa buhata ang kalibutan nga mahimong inahan ni Hesus imong anak nga nagapuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Mahigsuon pagampo ka morong ako iyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga mahan nga maagaho matanan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo, nining pangili ni Santa Maria nga Birhen, nga gipanamkon nga walay sala, itugot nga maingon nga nagila kami, nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala, tungod sa grasya nga gipasiun na paghatag kaniya. Sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala, tungod sa iyang pangaliya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios katundhay mga gapamatanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay usa tarang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria sa buling sa sala nga panulundon. Aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maandam mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahong nga asawa nga walay mansa. Ang Birhen God nga Purisima, mauman ang maghatag kanamo sa anak ang kordero nga inosente nga magwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen, labaw sa tanan, alang sa imong katawhan, aron mahimong tigpangaliya sa grasya ug sulundon sa kasantos nga walay ikagsama. Ug busa uban sa mga anghel, nagaday kami kanimo diha sa among pag-awit nga malipayon. Hosanna, Hosanna,
Santo kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipanalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa hugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ninigadto siya mga tinundan ug bingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kanini. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyong pag-usap, mihatag ni gadto siya mga tinundan o bingon. Dawata kiniyong Panginoong kamong tanan, gikan diini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo kay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kami. Aron paghandom sa kamatayong pagkabanhaw ni Kristo, nagahalat kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug molagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inang naulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug giha kaniya, gihatag na kanimo magahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero magambog sa bahan, ug gamito mga pulong itulog kanato sa atong maunong. Ang imong
Mga kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kadunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga balaumon, sa pagbalik ni Kristo among mauno. Ginoong Kristo giingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay Diyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay Diyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kay Diyo. Ipakita ta ang pag-inugsunay. Kini mo ito may ugmaong Diyos ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Paano mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ang mga sakramento nga among nakalawat Ginoong Dios namo, mag-alin munta dinhi kanamo sa mga samad niadtong sala nga sa ulusahong paagi giluwas mo ang bulahang Birhen Maria nga gipanamkon nga walay buling. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magluhod, consecration of the Philippines to the Immaculate Conception. Kitang tanan,
Puputli nga Birhen Maria, inahan sa Dios, nga gipanamkon nga walay buling sa sala nga panulundon o kaabag sa pagpanunubos sa mga tao. Ipanag-iya mo ang kapupud-ang Pilipinhon sukad pa kaniadtong mga adlaw sa kanapulog unong nga kagatusan kanus abag upang nabuksan ang dala sa santos nga ebanghelyo. Mapaubsanon buot kami mo ila sa dili maisip nga mga kayuhan nga sa walay puas gibubo mo sa among nasod. Ug tugod niini tahoron namo ang Santa Iglesia nga nagsangyaw kanimo nga among patrona ubos sa titulo sa imong Immaculada Concepcion. Ikaw o Maria maaniyag sa tanan o giluwas ka sa tanang buling sa sala. Kinahanglan nga ikaw mao'y lamdag sulundon sa banay nga Pilipinon. Wag tanga sa among nasod ang makahilo nga mga bunga sa empernohanong halas ug himua nga among yuta nga usa ka tanaman sa Kristohanong mga bertud, tinakpan sa sayop ug sa sala. Nagasaad kami nga ubos sa imong paglaban, ampingan namo sa among mga panimalay, ang panag-inunungay sa bana ug sa asawa, ang Kristohanong edukasyon sa mga anak, ang gugma sa buhat ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy alang sa among isigkatawo. Ang mga babae nga ania karon dinhi, masinugtanon sa bikaryo ni Hesukristo, nagadangop kanimo ug nagsaad sa pagsalikway sa materialismo nga nagamit sa pamiste aron pagdasig sa pagpakasala. Nangamuyo kami sa imong mga panalangin alang sa among mga punuan sa simbahan o sa gobyerno. Panalangini ang among mga higala o mga tigtabang dinhi og sa gawas. Hatagi kami og mahuna-hunaon nga mga magpangulo nga mubulig sa pagdumala sa Dios o sa mahanong probidensya. Ang pagpalampos sa pag-amping sa angayang luna sa Pilipinas diha sa mga nasod nga gawas sa kalibutan. Itugot kanamo ang siguro nga kagawasan alang sa simbahan diha sa mga magtutuo o sa mga way pagtuo o tabang nga mahibalik ang anak nga mausikon ngana sa balay sa langitnong amahan. Hupnga kami sa espiritu sa penitensya nga maoy magpuypoy sa kaligutgot sa Dios bato kanamo ug ibubo sa tanang mga nasod ang kalinaw ni Kristo. Kaniya ihatag unta ang tanang dungog ug himaya. Amen. Mahindog ug atong awiton ang Salve Regina. Report listing. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita del cielo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules peli heaven, a te suspiramos, gementes et plentes, in hoc lacrimarum vale. Ella ergo advocata nostra, et los tuos misericordias oculos ac nos converte, in Iesum benedictum proprum ventis tui, nobis post excelio ostende, o clemens obvia, o clemens obvia, o dulcis, Virgum Maria. Iampo mo kami santos nga inahan sa Dios. Magampo kita. Magahom mo guway kinutubang Dios nga uban sa Espiritu Santo miandam sa lawas ug kalag sa mahimayaong Birhen Maria
nga nahimong taguangkan sa imong anak. Himoa kami nga samtang kami nagbalipayon sa iyang handumanan, nga uban sa iyang mapadayunong pagpangama, malingkawas kami sa kasamtangang kadautan og sa way pagkapalo nga kalayo sa impyerno. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kayo. Ito ko ang iyong mga ulo atong pangayon ang bendisyon sa Dios sa matapagampo ang itubag. Amen. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, naigugma sa pagtubo sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Sa kanunay o sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, pinaagi kang kinsa, nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon og sa mga ganti nga langitnon. Ug ang panalangin sa mga gahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukunsan unta diha kaninyo magpabilin hangtod sa kahangturan. Nahalad ang santos nga misa, lakat kamong isangyaw ang gubag kalinaw ni Kristo. Viva Maria! Viva Maria! Viva Maria ang Inmaculada Concepcion! Happy Fiesta!